Bala ni mo. Lamba kasi mong lihok. Nah. Ayun. Ay guys, may hapon so karon magtupi-tupi na buta no. Katulong tupihan si Ita no. Asa ka ba? Ay lakaw pa. So, kape yung barbiro de. So sige lang. Ito nang isudla na ng hiwason. Dali pa. Ay. Kaya mo gisang mo si meat. Pure meats no? Sabar Ano ba? Gamar ka. Kasi go, muna din ang gwapo nun. Ye, tuyok. Ye, tuyok. Pas. Ye. Ye, tuyok. Tabang. Pinantay ba?